Bisan pa man sa trahedya nga gidangata ni Sergeant Butch D. Maestro tungod sa pagkahagsa sa C-130 Philippine military plane, buot gihapon siyang duha ka mga kaluwang anak diha sa lungsod sa Balinguan nga mosunod sa tunob sa ilang mipanaw nga amahan. Si Sergeant Butch D. Maestro nga lumulupyo sa lungsod sa Balinguan og Private First Class Carlo D. Dapanas Jr. sa lungsod sa Mantikaw ang nalakip sa nakabsan sa kinabuhi dihang nahagsa ang C-130 Philippine military aircraft niadtong Hulyo 4 sa Sulu. Atol sa sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandila sa Kapitolyo Probinsyal niadtong Hulyo 12, 2021 kung asa gihatagan sa nagkadaiyang tabang ang pamilya sa namatayng mga sundalo. Lakip sa gipasalig ni Governor Bambi Imano ang pagsiguro sa edukasyon sa nabiyaang mga anak sa duha ka mga sundalo. Gisulti sa ilang inahan nga pangandoy sab magsundalo sa kaluhang anak ni Sergeant Maestro nga karon nagpangidaron pa lamang og 13 anyos samtang usa ka tuig pa lamang ang nabiyaang anak ni PFC Carlo D. Dapanas Jr. Gipadangat ni Governor Bambi ang iyang labihang pahasubo sa nagbangutang pamilya ug dungan niini mihatag kini og undanon nga mga mensahe ug mga pagdasig ngadto sa mga anak sa mga sundalo nga padayon nga mosalig ug magpakalig-on kauban ang ilang inahan. Karon ikaw na ang papa sa iyong balay, no? Bandayan mo si mama, nagbisira pa si mama kay kagawad, no? Hindi magpabadlong. Nga, kinahanglan, pili kita maapilog na dili na droga. No? Kaya gusto man ka magsundalo. No? Dili ka, pili ka na dili na droga, ang kamot kasi mong pagtuon, para pag masundalo na ka, kaya kang colonel ka natoy, pas-pas mo sa kaimuranggo. Dugang ni Governor Bambi nga lakip sa makatabang sa duha ka mga bata nga makasulod sa ilang pangandoy nga magsundalo sa umalabot. Mao si Lieutenant Colonel Ricky Canatoy, kinsa commanding officer sa 58th Infantry Battalion nga siguraduhong taas na ang posisyon nga maabdan. Gisaad ni Governor Bambi sa duha ka pamilyang nagbangutan nga bisan unsang orasa o adlaw, andam kanunay og abre ang ganghaan sa Kapitolyo Probinsyal nga moabag kanila sa ilang panginahanglanon. Gawa sa pinansyal, pangimpleyo og natad sa edukasyon nga tabang, malaumon si gobernador nga mahupay sa hingpit ang sakit nga ginabati sa nabiyaang minahal sa kinabuhi sa mga sundalo. Wala man damha ang subo nga panghitabo apan si Governor Bambi nakakita sa potensyal sa mga anak kung unsa nila kaidolo ang ilang mga amahan nga wala man karon sa ilang kiliran apan pabiling nagpakita sa ilang kaligon sa pagkabot sa ilang mga damgo nga mahimong sundalo. Ug saludo ang tibok lalawigan sa Misamis Oriental kanila nga adunay dakong kasing-kasing sa pagpanerbisyo aron mapanalipdan ang tanan ug masiguro ang kahusay ug kalinaw. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lambo Rajian Amor Maygay. Alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.